Kung magsaksi ako may tungod sa akong kaugalingon, ayaw tuuhi ang akong isulti. Apan may lain nga nagsaksi may tungod kanako. Ug nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Ang pagsaksi sa kaugalingon. Mga igsuon, kung aduna kitay mailhan nga usa ka tawo kanagani nga kanunay nga magdayeg sa iyang kaugalingon, kanang magsulti sa tanan niya nga gibuhat, nahimo, kanang kanunay nga nagbilang sa iyang natapos, nahuman, ug iya kining ipasundayag ngadto sa iyang isig ka tawo, kanang perminti maingon nga ako, ug tungod nako, unsa may kasagaran natong itawag kanila, usahay kung makasugat kita o makaila kitang mga tao sama niini, moingon dayon kita nga pagkakusog sa hangin, pagkahambugiro nining tawhana, nga halos ang tanan nga iyang nahimo, iyang natapos, nahuman, iyang ipasundayag, ug halos ang iyang kaugalingon lamang ang iyang nakita, ug dili niya makita ang uban nga iyang mga kaubanan nga mahusay kauban niya dinha sa paghimo. Kita isip mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, gitawag man kita sa pagsaksi sa atong Ginoo. Apan kini usab ang dakong hagit o daghan usab kanato ang wala makahimo niini. Sayod kita mga Katoliko, ug daghan kanato nga mga Katoliko sa ngalan rataman, wala sa buhat, wala magpuyo subay sa kabubuton sa Dios. Kay nganuman, kung tinuod kita nga mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang mga sugo ato usab nga sundon ug ato usab nga buhaton. Kung ang Dios moingon nga pasaylua ang imong kaaway sa kapituan, di lamang kapito kundi kapituan kapito, kita usab untana mobuhat niini ang pagpasaylo nga walay katapusan ngadto sa atong isig katawo. Nga kita mamahimo nga mamaluluyon ngadto sa uban. Ilabi na gayon nining panahon sa Kwaresma nga kita kabalo mo tan-aw sa mga panginahanglanon dinha sa uban. Kining mga hagit nga sugo sa atong Ginoo, usahay lisod kaayo nga lumanon, nga usahay ang atong gusto mao nalay atong sundon ug dili na ang kabubuton sa Dios. Apan unsaon man nato pagkabig, unsaon man nato pagdasig nganha sa atong mga kaubanan ngadto sa uban, kung dili usab nila makita ang pagsaksi mismo nato nga kita sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Nga taman ra kita dinha sa pulong, taman ra kita sa pagsaksi diha sa pagsulti kung kinsa ang Dios. Matud pa ni Pierre Charles, how can I see Christ if I do not see Him in Christian? Unsaon ako pagkakita ni Kristo kung dili nako makita si Kristo diha sa mga Kristiyanos? Unya niingon pod si usa ka philosopher, if Christians wish to believe in their Redeemer, why don't look a little more redeemed? Kini nga mga hagit alang kanato isip mga Kristiyanos,
hinihagit dinha sa ato nga matag adlaw nga kinabuhi, nga sama kang Juan nga magbubunyag nga maoy gisulti sa ato nga Ginoo, nga maoy nagsaksi kaniya. Si Juan nga magbubunyag nga nagpuyo dinha sa pagka simple lamang, pagka mapaubsanon, kanunay nga nagampo ning barog sa kamatuoran, bisan pa kung mao kini hinungdan dinha sa iyang kamatayon. Si Juan nga magbubunyag nga wala niya gipataas ang iyang kaugalingon, hinunua ang atong Ginoo. Kay nasayon man siya kung unsa ang tumong sa iyang pag-anhi o misyon sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Klaro alang kaniya, bisan kung daghan na ang naminaw kaniya uming sunod kaniya, apan ang Dios ang iyang gusto nga daygon o kanunay nga pasalamatan. Ang saksi, ang tinuod nga ming saksi sa atong Ginoo, ug dili lang si Juan nga magbubunyag, daghan usab sama sa mga propeta ug ang mga santos nga sila karon nakaambit na dinha sa kahimayaan. Wa gyud tay madunggan nga adunay nagsaksi nga ang iyang kaugalingon lamang ang iyang gipromote, ang iya lamang kaugalingon maoy kanunay nga gidayig, bisan gani diha sa mga santos, diha sa ilang kanunay nga pagpaningkamot sa pagpuyo, dinha sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo, ang kanunay nila nga pag-ampo, ang kanunay nila nga pagpaningkamot nga ipakita kini sa buhat, bisan pa kung malisod, bisan pa kung magsakripisyo, bisan pa kung musangpot kini sa ilang kamatayon. Kita kung adunay daghan nga madungog nato nga mga tawag dinha sa simbahan nga kinahanglan nga atong tambungan, usahay ang simbahan usab magdasig kanato dinha sa pagpangalagad, usahay mas dali pa nato nga magbagutbot, magbagulbol kaysa mutuman niini. Kini nakahatag kanato og giya padulong ngadto sa atong Dios nga Amahan. Ang pagsaksi, ang kanunay nga pagdaig dinha lamang sa Dios, bisan pa sa mga inadlaw-adlaw nato nga kinabuhi diha sa ato mga buluhaton. Matingala ta kay adunay mga tawo nga halos dili kapuyon dinha sa pagpangalagad, dinha sa pagsimba, pagampo, pagtabang ngadto sa mga nanginahanglan. Daghan kitay mga kaigsunan nga nagbuhat sa hilom niini. Unya makaingon kita nga unsa kaha ang nakapahatag kaniya og inspirasyon, motivation nga iya man kini nga gibuhat lisod kaayo. Makaingon kita nga kining tawhana nagsunod gayud sa kabubuton sa Dios. Kining tawhana naningkamot nga makasunod subay sa sugo sa atong Ginoo. Kanang bisan pagani nga makita nato nga diha sa iyang pagtabang, ana agihapon ang kalipay makita nato dinha kaniya. O dili siya mo reklamo kay nasayon man siya nga ang pagbuhat nini, ang paghimo nini mao man ang pagdayeg dinha sa atong Ginoo. Ang mga Hudiyo sa panahon ni Jesus, bisan pa man sa nakita nila dinha sa pag-ayo ni Jesus sa mga masakiton, sa mga katingalahan nga mga butang nga iyang gihimo, ang mga tao kaniadto wala gayud muila, wala gayud naminaw dinha sa pulong o sa mensahe sa Dios. O gani iya o ila sila nga gihimo
gimuan og mga pagbutang-butang, paghimo og mga istorya, kay lagi usab nahadlok sila. Kay daghan naman sa mga kabus, daghan naman ang mga ordinaryong mga tao nga mingtuo o misunod sa atong Ginoong Hesukristo. Ug tungod niini, dili sila ganahan nga ang atong Ginoo magbuhat og mga milagro. Usahay ang paghimo sa pag-ayon ni Jesus diha sa mga masakiton mahitabo man sa adlaw igpapahulay. Mas palabihon pa nila ang pagsunod sa balaod kaysa makakita sila nga adunay tawo nga giayo sa atong Ginoo. Mga igsuon dinha sa pagsunod sa kabubuton sa atong Dios. Kung makasinati na ganit ta o kanang mga kalisod, makasinati na kita o kanang mga istorya nganha sa uban nga usahay himuan ta og istorya, dili kita magpadala ni ana sama sa gibuhat sa atong Ginoo, luyo sa mga gibuhat sa mga Hudeo, sa mga Pariseo, sa mga eskriba. Ang Dios klaro kaniya nga siya nagsunod lamang sa kabubuton sa iyang Dios nga Amahan. O kini bisan pa man dinha sa iyang kamatayon, siya nagpadayon dinha sa iyang misyon. Kitang tanan usab gitawag sa pagpaambit niini nga klase nga pagsaksi sama sa gibuhat ni San Juan nga magbubunyag, sama sa gibuhat sa mga propeta, sama sa gibuhat sa mga santos nga kitauntana usab andam nga mosakripisyo, andam nga puy-an ang mga pagtulunan sa atong Ginoo. Kini nga pagpahinumdom sa atong Dios nga dinha sa atong pagsakripisyo, dinha sa atong pagpaningkamot, aduna gyud kitay padulngan. Kitang tanan nga nangandoy sa kinabuhing walay katapusan. Kitang tanan susama ni San Juan nga magbubunyag, sama sa mga santos kita usab makaambit niini. Kanunay nga gigamit ni Jesus kini nga pulong nga mamahimo kitang kahayag sa kalibutan. Nasayod kita kung unsa kanunay ang atong madungog dinha sa mga balita sa telebisyon, patay, daghang krimen, nga usahay makaingon kita nga nganong kagubot na lamang permente ang atong madungog dinhi sa atong nasod. Kita nga giila nga mas daghan ang mga Katoliko, apan nganong kanunay kini man ang atong makita madungog dinha sa mga balita, nga mas nagpasulabi man ang kangitngit, mas nagpasulabi man ang dautan kaysa kahayag. Mga igsuon, kini untana ang magpahinumdom kanato nga kita isip mga binunyagan sa Dios, kita gitawag dinha sa atong misyon, sa atong bukasyon, dinha sa pagpakaylap sa maayong balita. Kita untana mamahimo usab nga kahayag sama ni San Juan nga magbubunyag. Palihog sa pagtindog,